Good morning mga kalaga no naputa nata diri sa KFC Poblasyon 2 Tagbilaran City kay naatay atinan nga tapok sa nalista sa tupad no. Ay tari sari kay magpahangin sa ta kay wala pa moabot ang ato ang guest of honor na si Bong Rebilla Junior. Tare pagkalinaw sa dagat mga kalaga no? Shout out ko aring sa naga tambay diri. KFC Drive, Poblasyon 2, Tagbilaran City. Sa una na ani matiglagan mga kalagan. Ato pang gasugod pa og kanang ning cellphone lagi nga clan no. Ani may taglagan. So karon balik na putag soroy dire kay natay atinan. Anang dakong kuan dia asa man to? Kana gymnasium covered court di ay sorry so di na dire ang kanang kuan pantalan sa Tagbilaran. So station mga kalaga no kay kapit na maabot ang guest sa amo ang kuan ron nagtapok diri sa kuan KFC. Apil man tas lista sa kuan pupad. Tadihan nga kinsa naka-experience na kabahin na nitupad no. Unya nahiduo lamang ta sa ato ang katuyuan no ari sa ilahang covered court diri sa kuan diri sa Poblasyon 2 KFC o boss ay sinili-init nalingaw lang ba ay wala pa man magsugod na lang sila sa air display are tan-aw na to pila na ba tao diri ang sulod. Hala murag ako raman rin nawahi ani di ay kalakaw-lakaw pamangko sus grabe nakakadagahan man din namo ani di ay oh nawa ninyo mga kalaagan kung pila may kadaghan na ana almost 200 individual na nami di wapay labot ang mga official or organize ani ha walang sa may kadaghan nga na-qualified sa nganing nganlan na tugtupad no. Kana oy. Di na gyud ako sila matag-tag sa ngalan bagay ako kaila o dapat akong amigo di Shout out ni RK from Ubuhan. Murag semi-ipit na jud ko ang lakawa ba. Awa na gunin siya nakalingkod naman taon niya okupado na mga lingkuranan mura naman taog unsa na gatindog-tindog na laman taan mga kalagan. So ingani na resulta ning dugay ni abot alas 8 ang sabot alas 8:30 ni abot kay galakaw galaag pa sa unahan. Sorry na God. To this video no manguli na ta
Salamat sa pag-view.